Kabanay sa student-athlete nga si Rene Clert Baterbonia. Nagsubo sa kalit nga pagbanaw ni ini. Nahinabi pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao si Baterbonia human ang knockout game ni ini sa men's secondary basketball sa 2026 palarong pambansa sa Agusan del Sur. Ani ang tipik sa iyang pahayag. Siyempre masaya at thankful dahil maraming tao sumusuporta sa akin. Siyempre kailangan pa namin mag-prepare para sa bukas na laro, and kung anong pinakita namin ngayon, yan din ipapakita namin. Mao gini ang ulahing interview sa GMA Regional TV 1 Mindanao kang Rene Clert Baterbonia pagkahuman sa ilang dula tali sa Ilocos Region sa 2026 palarong pambansa sa Agusan del Sur sa men's secondary basketball kung asa gitambakan niini ang kontra. Apan subo lang palandungon nga ang batanong atleta namatay kagahapon. Human giingong nalumus kauban ang laing pang player sa team building sa men's basketball team sa kadagatan sa Dipakulaw sa Baler, Aurora. Gikumpirma sa Police Regional Office 3 ang insidente ug base sa inisyal nga investigasyon, gingong nadagit sa mga dagkong balud ang mga biktima ug naabot sa lalum nga bahin sa dagat ug nalumus. Gitabang matud pa sila apan gideklarang patay sulod sa medical facility. Kagahapong adlaw personal nga gihinabi ni Agusan del Sur Governor Santiago Cane Jr. ang ginikanan sa Batanon. Apan emosyonal ang inahan niini nga miangkon nga wala masayod sa pamaagi sa pagbansay nga ginapahigayon sa tulunghaan alang sa mga atleta niini. Nibiyahe sab ang inahan padulong sa kauluhan aron kuhaon ang patayng lawas sa anak. Dugang sa inahan nga naningkamot ang bata aron tabangan ang pamilya nga makalingkawas sa kapobrehon. Naila ang biktima nga kanhing MVP o gold medalist sa men's secondary basketball sa 2025 palarong pambansa ug silver medalist sa bag-uhay lamang nga 2026 palarong pambansa sa hometown nga Agusan del Sur. Naagi sa ilang mga sport, ako nang gisuportahan kay para makasurvive din sa kalisod. Kabalo na sila kana. Wala nila gi-orient nga, ma'am, pag maanin mo hang anak, naami training ingana. Kung di pasabot lang ko nila nga na anak, kumusugot.